magiging magpanimuot ron ug mabatuan ka na ako ning lubing buang ron. Asa man ang lubong sa buang ron? Mubuang magigagapaton ka na ako nga ron. Bawa nila. Naon sa ka Flappy Birds? Bawa. Ops, nagsisimula pa lang tayo. Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang paalala lang. Na kapag pinindot mo ang subscribe button at nahit ang like, ay siguradong suswertein ka sa araw na ito. Try mo, wala namang mawawala. Kuya, doon sa naman bugahan eh. Isugo kong kuya, ingon siya nga mulang puno siya kwarta nimo kay ipalit og bugas. Namunit na magalaman kog sagay karon ko makakwarta. Unya, ako na nun yung uslan. Dili salaan buyaks, kwarta. Kwarta lagi. Unya kay wala man ko. Nimo manghulos og kwarta si kuya, dili sa bangko. Mabangko man kana karon moy. Unsay barko buyaks? Ay namoy. Igday mong kuya, wala ko'y kwarta, lakaw. Kung saan man ang kakao. Ay nanmoy, nahala, isuksok ng kakao ni mong dalunggang bungula ka. Mamang niabot naman po kagbugan. Ay santisima, kang wimuya, kang bungula ka. Lakaw, uli sa inyo ha, igday mong kuya nga, wala ko'y kwarta. Aw asa din mong pitaka. Ay animal yung kamoy. Mamang pitaka man na mo kwarta, wala ko'y kwarta. Mao lagi, asa di ay. Unsay asa moy? Aw nabasa imong pitaka? Mabasa man kana og pitaka ron moy. Mag-undang ta aning istorya mo kay ako'y mawanag tiyo kaning kalakiha moy. Unya unsa naman ni Buyaks? Bahala ka dira moy. Yati og tas ko nimo. Mamang niabot na mo pug bahal. Mabahal man kana ron moy. Lakaw pa uli na kuno laman nato moy. Maman kung sige kag balik-balik ka na magpatuli Buyaks nang tuli naman ko. Ay Diyos ko nimo moy. Bahala ka dira moy. Yati galangan na makabula kanan. Matay Buyaks, ang kwarta kuno. Gisugo kong kuya. Mga 500 na kuno. Nan? 500 kaya wala man gani ko ng kantidara? Unsay kandidata? Ay magkandidata man kana ko ron moy. Oh. Munay lugi taron mo makakwarta. Saan man ako ning lubi Buyaks? Kita mo, idayon ko prasa. Yate. Kung sa may kubrahon, kung sa man eh. Ayate ka mo. Ayate. Naon sa kabuyaks? Oy, mamang natulog makadire. Sige. Oy. Happy birds man eh. Happy birds. Mamang natulog makadire. Kamu lang paling bula ka. Nagunsa man kadire nganong hani man ka natulog? Palig-kaling ni siya kay gatuyo-tuyo kay pangutana malung katulugon kita. Gikapoy kog pamalig baka. Kisa mang bata ah? Ikaw bitong bungula ka no kay gatuyo-tuyo ra kahanig pamukaw aron sa mukon ko. Natural yung lamukon kahanig Flappy Birds kinamang kahanig kasagbutan na tulog. Wa ko gilamok bungula ka. Ikaw bitaw no gatuyo-tuyo kanako anig hapit aron pukawon ko. Bato kanako ning lubian ning imong agtang runog. Ang unsa may nawagtang? Ay na. Mawagtang man kay magpanimuot ron ug mabatuan kanako ning lubing buang ron. Asa man ang lubong sa buang ron? Mubuang magigagapaton kanako nga ron. Bawa nila. Naon sa ka Flappy Birds? Bawa na din eh. Nganong mamuno man ka? Kay makasapot kay kanya tiya ka. Lakaw na. O di mo lakaw? Ay sa no? Hoy. Naon sa mga Flappy Birds? Yati ka nakadungog man lagi ka. Lagi bungog. Yati ka isip pa kuan-kuan ha nakadungog man lagi ka na ako kung di naglakaw. Di mo lakaw ko. Oy pagsarong niya bungula ka pag isig makadungog ka ha. Ayaw ko kay Flappy Bird, kung ikabuangan mo mula ka. Pagtarong niya ha? Sakit na ba ka ng Flappy Bird yun sa makanakaw?
Basi ga pa bungol-bungol ra ka ha, ga pa aron ingnon ka. Kasi may imnon. Di kag bungol ka. Lakaw na kuno ha to na, lakaw. Kimulak ka, napita ko, sige po kag pangilabot. Na, Tanawa, nakadungog man lagi ka. nako sa mga Flappy Bird. Manang nakadungog man ka na mo istorya. Kasi ito, Arya. Ikaw gyud ha, gibinuangan gyud ko nimo nang trip ka. Gapre-pre ko. Trip lagi, ikaw palaguta. Sakit na makayog. Imo kung gibinuangan ra gyud na. Makatilaw gyud ka. Ang unsay na hilaw. Di gyud. Gabinuang gyud ka nako. Lakaw no hato bungolo, lakaw hato. Sige, kwan-kuan na pa ko ron. Di ba kayo bagon ka na ako? Mga ka, bitaw taga niya. Nakadungog lagi ka. Ang dami ko nung Flappy Bird. Na, Klaro kay kang nakadungog. unsay gibungog. Bungog lagi. Dito ka atos ni murong bungula ka. Tukod ta karon. Tagiran? Wow, ako na lakalagan na yoti ka. Yoti ka. Ang dami na ko Flappy Bird na. Di kita kaundangan. Kay pila ka higayon nga imo kong gitripan. Yoti ka makadungog banday ka. Nga na ko, sige kagis ko itong bungog. Dili gyud. Kadungog yun ka. Nakapulukon nakadungog ka. Unya asa man di ka mo lakaw. Muli na ko, kagikan ko ito ilang kabuyak. Tanawa. Nakadungog nakasabot yun lagi. Yati ka pula ka. Unya nga no mang ikaw lagi pasagdaan ka sa imong kuya ikaw rin kayo nung sarang lakaw. Ako rin may kisugo ni kuya nga pala ako. Ha? Yate. Nakasabot yun lagi ka. Nakasabot. Flappy Bird, doon sa mga Flappy Bird. Flappy Bird. Na, hindi ko na. Bagal.